ang niintra sa rally. Wa bayri na ilat sa 1K. Sila kuno gipasaligan 1K utob sa muuban. Oh yeah, medyo daghan gyud ang nidapig tungod sa ilang pasalig. Gusto sa mga na nagrally impeach si Sara Duterte. Unya daghan ang nagbagulbul paghuman sa rally, naningil sa 1K kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan nga sila hatagan, usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally. Dailat sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi. Unya daghan ang nagbagulbul paghuman sa rally, naningil sa 1K kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan nga sila hatagan, usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally. Dailat sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi. Wow, wa bayri ang niintra sa rally. Dailat sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi.